Mga sospek nga nakuhaan sa CCTV nga nanuli sa usa ka lalaking passerby sa Barangay Tisa, Dakbayn sa Sugbo, nadakpan sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG. Apan nasuta nga dili day sila ordinaryong grupo kay mga sakop sa pundok sa mga tulisan, carnapper o gun runner. Anong report ni Alan Domingo. Kini ang nag-viral nga video sa pagpanulis nga nahitabo sa Barangay Tisa sa Dakbayan, Sugbo din makita ang biktima nga naglakaw o giduol sa usa ka lalaki dayon kuha sa cellphone ini. Yanong misibat sakay sila motorsiklo ang mga tulisan human makabiktima ni atong Pebrero 7 sa kaadlawon. Sila raw usab di ay ang nadakpan sa mga operatiba sa CIDG kagabi dito sa Bukirang Barangay sa Tuong sa Dakbayan sa Sugbo. Una nakadawat og report ang CIDG nga adunay na maligya og mga armas sinungdan nga nagpahigayon sila og bypass operation. Nadakpan ang duha ka managsuon, lakip na ang laing duha nga igo lang miuban kanila. Nagkuha ang tulo ka armas nga kalibre 45 gikan sa mga suspitsado. Daghan naman sila kuan sir akyat ba nakakon sila balay tulis daghan na sila na tulis na sad nya mo sa naman maligya sa sila armas na involved sa drugs, sir. Giangko sa usa ka dinakpan nga namaligya siya og mga armas nga iya raw usab pinalit sa wa niya ibutyag nga tinubdan. Giangko usab nini nga nakahimo siya og pagpanulis kaniadto apan way labot ang iyang mga kauban. Bago na po mangayo ko pasaylo sa mga kuan ako kanang mga natulis o. Mga amo lang ba makakwarta pud mo. Pila na yung tayo makwarta ninyo? Depende ra kung pila yung ihatag namo. Sa pagsubay sa CIDG sa record sa mga suspect na suta nga sila ang mga notadong kawatan, tulisan og tigpayuhot og mga armas. Gikinagdang paskaan og tukmang kaso ang mga dinakpan, apil na ang karapasan sa Kumilig Gun Ban. Ito lang gikon kato mga biktima ni sir na pwede sila mari sa opisina sir para ma-file na tong kaso sa katong mga tulis na nakuha nila. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.